Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at tindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinangungot ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Wala ka, nasaan na kaya?
Buntag ka na itong tanan. Kumusta man itong kabuntagon? Nagmadaugon ba? Amen. So, salamat sa Ginoo no, sa higayon sa laing adlaw sa kabuntagon nga iyat ang gidasig pag-ari aron ato siyang maalagaran, ato siyang masimba nining sayo sa kabuntagon. Aging pagsugod atong abrihan sa opening prayer nga pagadado ni Brad Serafin. Praise ang puta. Iyon ang Ginoo. Kanimo amahan nga balaan. Salamat ining matahaw mga kabuntagon, Lord. Amo kang simbahon, Lord. Yari mi dere aron amo kang masimba, Lord. Lord, ikaw ang tagiya sa among mga kinabuhi. Among kusog, among tingog, Ginoong Dios, among kang kantahan, Ginoong Dios. Awit nga pagpasalamat, pagpasidungog kanimo. Kay wala kami mahimo kung wala imong tabang, Ginoo. Lord, panalangin ni usab ang nagsunod sa social media, sa radio, utuban sa maabot sa ining live, Facebook. Ikaw magapanalangin, ang imong balang espiritu magapamuhat sa ilang panimalay. Ingon man sa among mga silingan, Ginoong Dios. Ikaw ang Dios nga mahigugmaon. Ikaw ang Dios nga walay pagkatapos ang imong gugma. Kanunay kang nagsampit kanila, Lord. Wala ka pulhi, Ginoong Dios. Salamat, Lord, nga dili pa sarado ang kaluwasan, Ginoong Dios. Abli pa kini sa tanang tao nga moduol diha kanimo. Lord, i-bless kining among panibahon, i-bless kining maong balayapuanan, Ginoong Dios. Lord, daghan pang bakanting mga lingkuranan, Ginoong Dios. Dili ka buot nga dunay usa nga malaglag, dunay usa nga maimperno, Ginoong Dios. You came in this world to seek and find, and now we are found. Nakitaan mi nimo, Lord. Sa una, Lord, dati kami makasalanan. Ngayon, tinawag mo kaming anak. Salamat, Ginoo, nga ikaw magapamuhat ining balayapuanan, Ginoong Dios. Lord, sa di pa ka mubalik, Ginoong Dios. Gusto namo nga makasinati mong presidente nga tinuod nga lagad nimo. Tinuod nga born again, Lord. Nga mahadlokon diha kanimo. Gusto po mi masinati namo nga kami maka-experience og mga Kristohanon nga naglingkod sa Senado, Ginoong Dios. Ngon man sa among barangay, Ginoong Dios, gusto po mi ma-experience nga dagang tao nga magduyog ug awit diha kanimo, Ginoong Dios. Lord, dito sa langit wala na'y panaghilak. Gani, Lord, imong papahiran ang among mga luha. Wala na'y kagulanan dito. Lunlon bulawan, lunlon kalipay ang imong saad, Ginoong Dios. Wala na'y negosyo dito, wala na'y panarbaho, Ginoong Dios. Salamat, Ginoo, nga kami itagaan minimo kasing-kasing nga kamaong abli ang among hunahuna, abli ang among mindset, ang pagpaminaw sa imong pulong. Lord, salamat sa imong mga saa. Kanimo lamang kami nagpasidungog, nagpasalamat. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ug usbon ko, may buntag ka na itong tanan. Ug may buntag usab sa nagsunod sa ampulong mo, kinabuhi ko. Salamat sa inyong mga kinabuhi nga sa bisan wala mi kahibalo kung unsang orasa sa gawa sa nasod karon. Pero nagpasalamat mi sa Ginoo nga bisan lagyo ta.
nagkakunik ra gyud ta diya sa pagdaig sa atong buhi nga Dios kay tungod na sa Ginoo. I-bless mo tanan Luzon, Visayas ug Mindanao sa tanan na asa man mong dapita lugara ang Dios mamuhat niining sayo sa kabuntagon. Og maimbuntag usab sa Zion FM 101.3 nagsunod sa ato ang Zion FM dere nanukad sa Kaluktugan. Og karon andam na ba kita nga modaig sa atong buhi nga Dios? Ipakita ko no ang atong mga panagway nga andam na. Kanang panagway nga kanang energetic, di ba? Dabi sa isahay nga murag energetic ta sa gawas. Ya makita na to diri murang magluya. Ingna ko no imo pikpika ng imong tapad. Ayaw pagluya-luya. Ayaw pagluya, Brad says. Ayaw paglagluya sa pagday kung pagsimpa sa atong buhi nga Dios. Kay nga naman, siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Amen ba? So, ato siyang daygon. Kung mahimo, daygon na to siya sa pinaka-the best nga mga pagdayeg. Amen? Gusto ni Lord nga ang atong tibok kusog, huna-huna, kalag, kasing-kasing, kung mahimo atong ingnon ang atong tibok pagkatao nga daygo na to ang Dios. Amen. Hallelujah. So kay kung magluya-luya gani igsoon, unsay mahitabo, maalakansi gayod. So muna igsoon gidasig ta niining sayo sa kabuntagon nga dili ta magluya-luya sa pagday, sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kung mahimo igsoon, mugawas sa atong lingkuranan, atong lamanuhon, kung mahimo pakapina na tuog, ayaw pagluya-luya. Kaya kung magluya-luya ganita, ang kansi gayod. Ayaw pagluya-luya sa pagdayikan niya. Kay kun magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kundo na may problema, ayaw huna-huna igson. Ayaw huna-huna. Puli sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Ipatasan ka mo igson. Patasan ka mo. Lingi sa wala. Lingi sa wala. Lingi sa to. Lingi sa to. Pahiyome. Pahiyome. Ang katupad mo. Yes, Lord. Ayaw magluya-luya. Ayaw magluya-luya. Sa pagday kaniya. Pagday kaniya. Kay kun magluya-luya. Kun magluya-luya. Maalkansi ka. Maalkansi ka. Kung doon na may problema, ayaw huna-huna. Problema. Ayaw huna-huna. Ulihin sa presensya sa itong buhi nga Diyos. Sa pagday sa presensya niya. Sa presensya niya. Ipataas ang atong kabutigson. Sa pagdayi kaniya. Ligi sa wala. Ligi sa wala. Ligi sa to. Ligi sa to. Pahiyome ang katupad mo. Ipataas ang atong mga kamot. Ipataas ang kamot. Sa pagdayi kaniya. Ligi sa wala. Ligi sa wala. Ligi sa to. Ligi sa to. Pahiyome pakantaha ang katupad mo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Glory, thank you, Jesus. You are worthy to be praised. Ikaw ang angayan na mahal nga pagasimbahon, pagadaygon, niining sayo sa kabuntagon. Mga igsoon ko sa Ginoo, gusto ni Lord nga sa mataglakaw sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa bisan unsay atong buhaton,
Muadto man ta sa atong trabaho. Muadto man ta sa atoang pagabuhaton sa bisan unsa nga sitwasyon nga atong pagabuhaton. Mga igsoon, ayaw kalimot ug atong ibutang sulod sa atong kasing-kasing nga atong panganduyon nga gusto ko, Lord, nga kanunay kang makauban sa among mga lakaw, sa among mga trabaho. Kay pag naa si Lord nag-uban sa ato ang tanan nga gipangbuhat, kanunay tang madaugon. Amen. Atong awitan ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Sa matag adlaw, walay lain namong ibayaw, ipataas, ikaw lamang Ginoong Jesus. Sa bisan unsay mga sitwasyon, mga challenges sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kanunay gid natong panganduyon nga ibutang sa atong kasing-kasing hunahuna nga mangandi ta nga ikauban nato si Lord kanunay. Amen. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Lord, thank you, Jesus. Yes, Lord. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes, Lord, sa matag lakaw, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes, Lord, sa matag lakaw, Lord, sa among mga kinabuhi. Yes, hallelujah. Sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan. Ikaw man ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong busog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, yes Lord. Yes Lord, sa matag adlaw, Amahan. Yes, hallelujah. Thank you, Lord God, na kanunay kang mag-uban ka na mo, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes, Lord, sa matag lakaw, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan. Ikaw man ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan,
Yes, hallelujah. Yes, Lord. Ikaw ang among kusog, Amahan. Ikaw ang among gugma, Lord Jesus. Ikaw ang tanan, Ginoo. Wala na'y lain pa. Salamat, Lord, sa tanang oras, sa tanang adlaw, sa tanang panahon. Ikaw ang Diyos, kanunay nakiguban ka namo, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, nga kanunay mi, Lord God, nga safety, Ginoo, kay naa ka nga Diyos nga nag-uban ka namo, Lord God. Dili kami, Lord Jesus, mabalaka, Ginoo. Tungod ang imong mga saad, Ginoo, kanunay namong gikuptan, mo hinungdan, Ginoo, nga kami kanunay nagpadayon sa pag-alagad nga kanimo, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong mga saad, Ginoo, sa matag usa namo. Thank you, Jesus. Agig pag-adto sa pagdaig sa tong buhi nga Dios, mga kaigsuonan, aduna ako'y basahon nga naingon diri sa Salmo 150. Naingon siya diri, naguluhan kanik, dayga ang Ginoo. Amen? Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magagagahom sa tanan. Amen? Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya dinayugan sa mga alpa o sa mga lera. Dayga siya upan sa mga tambor o panagsayaw. Dayga siya dinayugan sa mga alpa o sa mga flauta. Dayga siya upan sa mga masapang biyang-biyang. Sa masaba nga mga biyang-biyang. Dayga ang Ginoo. Kamong tanang binuhat. Dayga ang Diyos! Hallelujah! Hallelujah! Pagasimbahon pagid ka na mo, Lord Jesus. Naining sa iyo sa kabuntagon. Hallelujah! Amo pa dyan kang awitan. Simbahon. Daygon ka mo, nay. You are deserved. Nga mo dawat sa among mga pagdaig. Mga pagpasidungog. Kanimo, Amahan. Yes, Lord! Hallelujah! Yes, Jesus. Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Yes, hallelujah! Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa kalangitan. Hallelujah! Ikaw Nabuhat sa kalimutan. Yes, Lord! Ikaw ang Diyos
awiton, Amahan. Dili kami kapuyan nga muday nga kanimo. Ato pag yung sayawan ang atong buhi nga Dios. Daingon diha sayaw sa atong tanang tribo sa bisan unsa nga lahi sa tao. Gusto ni Lord nga ato siyang daigon o pasidunggan ining sayo sa kabuntagon. Amen! Yes, Lord! Pagkasayawan ko, ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadaogan, sayaw sa kagawasan. Yes, Lord! Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Pagkasayawan! Pagkasayawan ko, ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadaogan, sayaw sa kagawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Yes, Lord, dalaygon ka o Diyos, dalaygon ka o Diyos, simbahon ka, Jesus. Tanang tribo magadaig, tanang tribo magaawit, tanang kaliwat mo, tanang mo pinili. Dalaygon ka, yes, Lord, simbahon ka, Jesus. Tanang tribo magadaig, tanang tribo magaawit, tanang katawhan mo, tanang mo pinili. Pagkasayawan ko, ikaw o Ginoo, sayaw sa kadaogan, sayaw sa kagawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Dalaygon ka o Diyos, simbahon ka, Jesus. Tanang tribo magadaig, tanang tribo magaawit, tanang kaliwat mo, tanang mo pinili. Dalaygon ka o Diyos, yes, Lord, simbahon ka, Jesus. Tanang tribo magadaig, tanang tribo magaawit, tanang kaliwat mo, tanang mo pinili. Pagkasayawan ko, ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadaogan, sayaw sa kagawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Sayawan ko, ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadaogan, sayaw sa kagawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord Jesus. Sa tanang tribo, Amahan, managlahi man ang amuang, managlahi man among nationality, Amahan. Gusto ni mo, Lord God, nga ikaw ang Dios, madayig, Ginoo. Kaysa bisan asa sa sulok ning maong tibuok kalibutan, Amahan, ikaw ang nagbugna sa tanan, Amahan. Gusto ni mo, Lord, tanang kaliwatan, tanang katauhan, Lord Jesus,
magadayeg diha sa imuha, Ginoo. Muna, Ginoo, sa tibuok namong kasing-kasing, ang imo diyong pagkamaayo, Jesus, kanunay maghari sa among kasing-kasing, Ginoo. Amo pa kang awitan, amo pa kang simbahon, Ginoo. Ang imong kahibulungan, Ginoo, maayo ka sa tanang panahon, Amahan. Yes, Lord God, sa tibuok namong kasing-kasing, Ginoo, sa tibuok namong huna-huna, Lord Jesus, walay laing manag-iya ani, Amahan. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. Hallelujah. Tibuok kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing manag-iya, ikaw lang, Jesucristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong kasa, busaan na nga pagkasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw sa tiunay kalipay ko. Dalaygon ka, usus, igabayaw ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing. Magkapasalamaton ko, yes Lord. Yes, adunay panahon, Amahan, nga kami mubiya, Lord Jesus, apan ang imong pulong, Ginoo, nagapabilin sulod sa mong kasing-kasing, Ginoo. An adunay panahon nga akong ibiya, apan ang imong pulong nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw sa tiunay talipay ko. Dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing. Magapasalamaton ko, yes Lord Jesus. Thank you, Lord God. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako.
tibuok kong kasing-kasing magapasalamaton ko sa tibuok kong kasing-kasing magapasalamaton ko. Yes, Lord. Sa tibuok namang kasing-kasing amahan, walay laing litukon ni ini Ginoo, kundi ikaw ang Diyos mapasalamatan, o Diyos. Salamat kay Ginoo. Ang pulong ni mo, Lord God, nagaingon, walay butang nga dili ni mo mahimo, Lord, tungod sa imong pagkagamhanan. Bisan pa ang buta, imong gihatagan og pananaw, Lord God. Bisan pa Ginoo, ang dili kadungog, imong gipadungog, Amahan. Bisan pa Ginoo, ang bakol, nakalakaw, Lord God, in anak kagamhanan nga Dios. Wala mi balatian, Ginoo, nga wala ni mo ayuha. Tanan-tanan, Ginoo, imong gipalabang, Lord Jesus. Kaya ang tanan, Ginoo, dunay kinutuban, Lord God. Makasinati man, Ginoo, mga sitwasyon, Ginoo, nangandoy magkaayuhan sa balatian. Pero walay problema, Ginoo, nga wala ni mo sulbara. Yes, Lord. Inana ka kamaayo nga Dios, Ginoo. Inana ka amahan kagamahanan. Mupiko lang ang among tuhod, Lord Jesus. Mangayo mi kaayuhan nga na kanimo. Imong gitubag, Lord. Basta, Lord, wala imposible nga na kanimo, amahan. Ang imong gitanaw, Lord Jesus, ang tao mo doon, rigid nimo. Mutawag rigid minimo, Lord, uban sa dakong pagpaubos. Walay dili ni ho tubagon, Ama. Amen. Thank you so much, Lord, sa imong pagka-miracle, Lord God. Thank you, Lord, ang imong pulong, Lord Jesus. Tinuod yun, Ginoo. 100% yun, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong mga pulong, Ginoo. Nga may nakabaton, Ginoo, kaisog na mo, Lord God. Nga mo barog kami, Lord. Nga magpabilin diya sa pag-alagad nga na kanimo. Kay kung wala ang imong tapang, Lord Jesus, wala gid kami mahimo, Ginoo. Kay ikaw man ang tag-iya sa mong kinabuhi, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Ang pulong mo nagaingon, ikaw ang Diyos nga gamhanan. Tanang butang mahimo mo, kung kami musali kanimo. Ang buta nakakita, ang bungol nakadungog, ang bakol nakalakaw. Bisan ang patay, gibanha mo. Pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos. Wala ko'y balatian nga, wala mo ayoha. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos. Wala ko'y problema nga,
Bi musalig kanimo ang buta nakakita is Lord, ang bungol nakadungog, ang bakul nakalakaw, bisan ang patay gibanhaw mo. Pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga, wala mo ayoha, pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, wala mo'y problema nga, wala mo solbara, pagkamaayo mo, pagkamaayo mo. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Salamat, Lord God. Ang imo pagkamilagruso kaniadto. Karon og sa maabot ginawalay pagkausap man. Yes, Jesus. Glory, thank you, Jesus. Pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga, wala mo ayuha, pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, wala ko'y problema nga, wala mo solbara, pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga, wala mo ayoha, pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, wala ko'y problema nga, wala mo solbara, pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, pagkamaayo mo. Yes, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Wala jud may laing masulti kanimo, Amahan. Ang imo jud pagkamaayo. Lord, diha sa imong pangalan na Jesus, mahimong posible ang tanan. Kay wala gid may balatian, Ginoo, nga wala nimo gitubag, wala nimo giayo, ug wala usab may problema, Amahan, nga wala nimo gisolbad. Lord, diha kami, Lord, budot-dot kanimo, Amahan. Kay diha sa imong pangalan na Jesus, masulbad ang tanan, Ginoo. Kay diha kanimo makabaton kami kaayuhan. Ang kanang tanan, Ginoo, nga mga butang nining kalibutan na instrumento lamang, Ginoo, sa among kinabuhi, pero ikaw ang the best, Ginoo, nga mag-aayo, the best doctor sa among kinabuhi, Amahan. Lord, di kami mahutan og pailog, di kami mahutan og pagpaubos, tungod kay
pag nakita nimo namo Lord ang among kasing-kasing nga nang inihanglan mi ana, walay kaayuhan nga imong idalo Lord God, imo gikusa gina nimong ihatag Lord. Maamis lang mi Ginoo sa imong gibuhat sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi Lord God. Maamis mi Ginoo sa imong pagkamilagroso Ginoo. Salamat Amahan. Nadikit mi mo question diya kanimo Amahan sa bisan unsa nga pulong Amahan. Lord, thank you God. Thank you Lord Jesus sa imong mga pulong Lord Jesus. Ikaw ang Ginoo kaniadto karon og sa maabot nga walay pagkausap Amahan. Daghan kayo may mabasa diya sa pulong nimo Ginoo nga daghan ka nga mga kahibulungan nga nag-ayo ka Amahan, nagmilagro ka Ginoo, mauusap karon og sa umaabot Dios ka nga walay pagkausap Amahan. Salamat Ginoo. Thank you Ginoo kay diha kanimo Lord Jesus dili kami mapakyas Amahan. Kay diha kanimo kung ikaw ang Dios mukupot kanamo Lord. Mahimo Ginoo nga safety mi Ginoo tungod kay naa ka man nagunit kanamo Lord Jesus. Busa Lord kanunay ming magpakupot nga naa kanimo Lord sa imong presensya Ginoo, sa imuhang gamahanang mga kamot Ginoo, kanunay minimo magsalig Ginoo kay diha kanimo Lord Jesus dili may mapakyas Amahan. Thank you God. Thank you Lord. Dili kami mapulan Ginoo nga mulitok og thank you Lord Jesus kay dili pa kini paigo Amahan. Lord, gusto na mo Amahan nga ikaw o Dios kanunay na mong madayeg masentro sa among kinabuhi Amahan. Sa bisan unsay sitwasyon Ginoo, dili kami Lord Jesus mulunga Lord sa pagduol nga na kanimo kay buhi ang imong pulong nagapamatuod Amahan. Lord, nga mo kanay buhi Ginoong giya sa amoong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi Lord. You are worthy Lord God nga deserve nga mudawat sa among mga pagdayeg, mga pagsimba Ginoo kay ikaw ang angayan ug takos. Wala na ilaing pa, ikaw lamang Ginoong Jesus. Sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Dios magaingong Amen. Ang tanan ba na panalanginan sa atong buhi nga Dios? Amen. Salamat sa iyang presensya gyud nga naghatag nato kaluwasan, kadaugan sa matag usa nato ka kinabuhi. Amen. Og atong isunod ang scripture reading nga pagadad-on ni Sis Chari. Praise. Atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, si Abraham gitawag sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Abraham, biyae ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Ginoo. Atong isunod ang testimony nga pagadad-on ni Brad Julius. Iyaha ang higayon karon. Atong pakpakan na atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi.
Praise. May muntag, mga anak sa Diyos. Tagan tayo katungod kami mga anak sa Diyos. Juan 1:12, no? Ning ako ang testimony. May tungod ni sa kaning ay usay mga agay kakulian sa tong physical, no? Hindi na to malikayan ba? Kuan ko kanang na takilpo ko perting hubaga sa kung kumagko na kuan ba? Kanang pertig yung uka pa. Basta pikas daw ka tiil. Nya mo to nga adlaw to nga kuan Domingo kay panimbaho na piunta pero wala ko kasimba. Moto dito ko sa akong igsuon ngayo ko kuan nagdambay sa bitadain moto ingon man nga wala. Napoy ng mga tao to nag-inom. Moto kuan ko no ganing ngano nang makadong kapiti mang duguwa sa gimaritisan guru ka. Normal ang ginananang kuan gyud kanang amgay mga inana kanang ay magmarites butang-butang bingkel-bingkel ara magina normal ang mina sa atong pag-alagad di kina malikayan gyud pero kita marites man sa ta diya sa pulong sa Ginoo dili sa kuan sa tawanon nga pamaagi kay ang atong purpose sa atong pag-alagad sa Ginoo mao gyud ang ikalipay sa atong Dios o ikaymoot sa atong Ginoong Dios. Moto nga dito ko saan sa ako giadto. Nakita mi ni kuan pastor. Ay wala nag-abot ra mi kay ako di ko kita niya. Pero praise the Lord kay si pastor gud mo tagat ginako. Kay di ba ko ka akoan gyud sa mag-abot mi pastor. Di man ko kita niya. Moto nga kuan ra gyud salamat lagi ko sa Ginoo kay kaning iya lagi kong giayo og karon kaning maayo na gyud nya kasimban ako sa atong Ginoo kay mao ni atong purpose sa atong kinabuhi nga lagaran nato siya sa kaning tinud-anay tinuod nga pagsimba og kaning kay ang kung kita matinud-anon diya sa Ginoo no kanang diri sa kaning Mateo 6:33 unahon nato ang Dios deno kanang kaning ang ubang butang ikadugang lamang gyud bisan pat tuod og kita matinud-anon ta nagitay mga blessing iatag ni Lord salamat ko kay kaning sa diya matinud-anon ta sa Ginoo tagaan ko niya og balay nga gamay praise the Lord kay sa diya nahuman ang balay nahuman gyud kay wala pa matubong itong balkon ya naputay itong igsuon diri nga hangyo ko kuan kawayan ko Brad mupalit ako kawayan nimo na agoro ka ja wala pa kay ko mag-istorya ingon na siya walay bayad pagkuha dito Brad moto nga paghuman akong tinguha nga makakurente nagi-provide gid sa Ginoo worth of 17,000 i-provide gid sa Ginoo pero di gito 17,000 kay ang nabayaran sa pedido 17,000 kapin na kuan na lang nang bayaran ako 12,000 kapin pagkakaroon gyud kaning ano ko binulan sa kurente pero praise the Lord kayo kay na zero balance sa wala na sa koy baranan sa binuwan. Matang mayo kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi basta kita matinud-anon lang gyud sa atong pag-alagad og kaning ang atong kuan mga kaning hunahuna alang gid sa kamayaan sa Dios atong mga buhat nga pinulungan alang gid sa ikalipay sa Ginoo kay siya ram gid ang nasayod sa tanan og ang ubang butang ikadugang lamang gyud og kita matinud-anon diya sa atong pagtuo pagsimba sa atong buhing Dios og dungog og gimaya alang lamang sa atong buhing Dios. Amen no? So, ko ana na to makita sa testimony ni Brad Julius nga tanang butang ikadugang lang gyud sa atong buhi nga Dios kung matinud-anon ka depende man nas atong pakigdeal gud sa Ginoo. Unya ana makita ni Lord nga kaning tawhana kaning akong anak
wala gay nakakulang ba sa atong pagdangop kaniya. So blessed kayo si Bra Julio sa iyang kinabuhi kay atong niya nakita nga bisan inana siya na asya'y kanang problema sa iyang panglantaw pero atong makita ba nga atiman gid siya sa atong buhi nga Dios. Sunod akong isunod ang special number nga pagadanon sa Tamayos family nilang Jason niya. Wala man sila ako na lang ihatag sa atong igsuon kay murag ang gitudlo sa akong kasing-kasing kay si Kuan. Si Brad Serafin. Imo ang higayon. Praise. Among halaran ng buhing Dios, kami ko ni Pastor, naguluhan kinig ang pulong mo kinabuhi.
Atong pagpakan ang Dios no sa kinabuhi ni Brother Serapin, sa iyang kinabuhi mga kaigsunan diin matud pa sa awit ang naghatag niya kinabuhi walay lain ang pulong sa Dios. Ang pulong mo kinabuhi ko diha sa mga mensahe sa Dios nga diha gisulat sa Biblia, nagsulti ang Dios sa mga kaigsunan nga ang tanan mahanaw, ang tanan may kinutuban, ang tanan mga kaigsunan may katapusan. Tanang butang, salapi, bulawan, ang tanan, mahanaw. Apan ang magpabilin, maura gyud ang pulong sa Dios. Unsa mahibot ipasabot? Ang pulong sa Dios mga kaigsunan magapanghitabo. Walay mensahe sa Dios nga dili mahitabo, ang tanan mahitabo. Mga igsuon. So, ang mensahe sa Dios mga igsuon sa ato karon nga panag-uban naghisgot ni sa saad sa Ginoo, saad ni Jesus. Ang tanong mayong saad ni Jesus. Diha sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 18 hangtod sa 20. Ingon dinhi, dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo makakita kanako. Og kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan. Og kamo ani kanako sa mga ako ana usab kaninyo. Ina imong tapad, naa si Jesus nimo. Amahan na mga Diyos sa makagagahom niya kami aron sa pagkaton, pagpamati, pagdawat sa imong mga mensahe. Ang imong mga pulong, dili gayod makawang, dili gayod mapakyas. Ang imong mga mensahe, mahitabo ug mahitabo ug mahitabo gayod. Salamat Ginoo nga imo kaming dadon sa imong mga mensahe ug pasubayon sa imong mga pamaagi, pasabton sa imong mga pagtulunan. Aron kami amahan, magmalipayon, magmalinawon, magmadaugon, magmalampuson sa among gitinguha nga kami dadon nimo sa imuhang saad nga maong bagong langit o bagong yuta. We declare blessing sa matag usa, sa tanang makadungog, mamati, even Lord sa mga kaigsunan namo nga naminaw sa imong mga pulong pinaagi sa FM radio, Shine FM 11.3, og sa tanan nga mga rumoripli, og sa tanan mong mga kaigsunan nga nagapatalinghog karon sa imong mga pulong, pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan, imong hikapon usab ang ilang kasing-kasing. Sama ka namo nga niya karon. Imong hikapon aron panlanginan, imong hikapon aron ayuhon, imong hikapon o Dios aron lig-unon dasigon sa pagpadayon, sa paghulat nga mainandamon sa tanang panahon. We declare blessing, I declare in the name of Jesus Christ nga kaming tanan imong panalinginan. In Jesus' name, amen o amen. Atong nadunggan ang saad sa Dios mga kigsunan, samtang na malandong ko nini maong mensahe, gitawag na og covenant, the first covenant of God. Ang unang covenant nga gipakigsaad sa Dios mga kigsunan. Kung imong tun-an ang Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, diha sa libro sa Genesis, diha ang original, ang tanan may original nga pamaagi nga saad sa Dios. O kining maong saad nga naa diha ang pamaagi alang ni sa tanang mutuo. Ang tanan may mutuo sama nimo nako. Ang original gyud nga saad sa Dios iya kining gi saad mga igsoon nga dunay pamaagi diha sa kinabuhi ni Abraham. Si Abraham mga kaigsunan, siya ang tao nga gisaaran sa Dios. Og ang maong saad mga kaigsunan nahitabo gayud king Abraham. Ang pag-abot sa saad sa Dios nga to kang Abraham, diha sa Biblia giklaro nga wala diha dili magic. Dili wala gipakita diha nga nagsaad ang Dios karon
unya ugma moabot. Wala gipakita sa Dios mga kaigsunan nga nagsaad siya sa miaging simana karong simanahona miabot. Gipakita sa Biblia mga kaigsunan ang saad sa Dios ngadto kang Abraham midagan pa og pila ka mga tuig sa kinabuhi ni Abraham, isa na sinatian ni Abraham ang panalangin sa Ginoo. Og ang maong panalangin nagpadayon hangtod karon. Nganuman, ingon ang Dios, libuan kalibo ka mga kaliwatan ni Abraham makasinati sa panalangin nga gisaad sa Dios. Ug usa ikaw, ug usa ako nga nakadawat sa saad sa Dios sa unsang paagi sa diha nga ikaw ug ako midawat ug mintuo ni Jesus Christ. Dili lang sa pulong nga gisulti nga mintuo ta ni Jesus, kundi mibuhat usab ta sa iyang pamaagi. Kay diha sa pamaagi sa Dios naa ang assurance. Ang tanong may assurance, kasiguruhan nga madawat nato ang saad sa Dios. Og ang atong gibuhat maunay signs, maunay ilhanan mga kaigsunan nga sigurado gyud nga madawat nato ang saad sa Dios. Kana bitong gibuhat nato time pa unsa may gibuhat nimo nga nagpakita nga madawat gyud nimo ang saad sa Dios. Ingon nga ikaw ug ako sakop pamilya ni Abraham. Kinsa may makasulti? Kinsa may makabaluan ni? Diha sa Galacia kapitulo 3 versikulo 26, 27, 28 hangtod nas 29 mga igsuon, siguro na 29 diha. Sa 28 kung wala ko malimot diha mga kaigsunan, si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, mga kaliwat sila ni Abraham. Og madawat nila ang gisaad sa Dios nga panalangin. Ang tanan maingong panalangin. Mao na nga ikaw ug ako nahiusa dili lang sa pulong nga nahiusa ta, dili lang kay giangko nato nga nahiusa ta kang Kristo. Mitikang gyud ta, mao nang nagpabautismo ta. Ang tanan mong nagpabautismo sama ni Dong Angel, last nga nagpabautismo si Dong Angel, kuyog pod sa ato mga kaigsunan, nag water baptism ta nga imong gipakita nato sa Dios mga kaigsunan nga mituman gyud ta sa gipakitang example, ehemplo sa atong Ginoong Hesukristo nga si Hesukristo miubog gyud sa tubig. Sa Galacia 3:26, kitang tanan nahiusa og nakabatunta sa kinaiya ni Jesus Christ, dias 27. Unya pagka 28 man siguro kung inyong basahon diha, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, makadawat siya ang mga kaliwat siya ni Abraham, busa makadawat sila sa gisaad sa Dios nga panalangin. Kung maghisgot ganitang panalangin mga kaigsunan ko sa Ginoo, timan ini, it's not all materials. Dili na mga materials lang mga butang. Kundili tibuok nga atong gikinahanglan, tanan nga atong gikinahanglan, kabalo ba mo unsa? Ang pinakagikinahanglan nga akong nasabtan sa akong kinabuhi samtang naghulat ko sa saad sa Ginoo kanang naa kay kalinaw. Ang tanan may iyong kalinaw. Tinuod, bisan ikaw mga kaigsunan samtang naminaw mo diha, kuyog sa itong mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod, nagkalaing mga lugar, bisan maangko nato ang unsay ato ang gikinahanglan sa kalibutan. Bisag unsay maangko nato nga mga gikaibga nato sa kalibutan. Mga tinguha, mga pangandoy, maangkon man nato karon o ugma, sunod ugma. Apan kung way kalinaw, wa gyapoy pulos ang tanan. Og dili butang ang makahatag nimong kalinaw. Bisan unsaon, dili sad ang bulawan sa lapi kwarta ang makahatag kalinaw sa tao. Isay mo agre. Kung way kwarta, pwedeng wa kay kalinaw. Kung daghan ka kwarta, pwede sad ka nga wa kay kalinaw.
Tungod sa kadaghang kwarta sa atong nasod nga Pilipinas, ang Pilipinas way kalinaw, nag-ilog sa malita. Bisan ikaw nga naminaw karon, kumbinsido ka kaayo nga bisan kung mapuno ang imuhang kwarta, mapuno ang imong kwarto, or malita sa kwarta, maglisod ka sa pagkabot og kalinaw. Masamok noon ka, labi na kung daghang kwarta, nya nabaguhan ka, mura kag kuan ana siguro, mura og ka ng kugang-kugangan ka. Kay kung daghang kag kwarta, di ka mahimutang kung basig lungkabon, basig tulison. Unya, siper gyud ang baba kung daghang kag kwarta, kay basig magpataka kag sulti, panid-an niya ka. Mangayo. Wa gyoy kalinaw kung ang butang hisgutan. Ug wa po kay butang, di po na mo'y makahatag kalinaw. Ang makahatag ra gyud kalinaw mga kaigsunan, ang presensya sa Dios. Muna nga ang saad ni Jesus diha sa Juan 14, ingon siya nga kung imo nang basahon ang Juan 14 mga kaigsunan, iyan diha niya gipakita nga muadto sa samahan. Sa first verse, sa unang bersikulo sa Juan 14, ingon siya diha nga muadto biya ko sa amahan. Unya iyang gisaad diha nga mag-andam kog dapit ug lawak alang ninyong tanan. Mahuman na gani akong buhaton ug akong mga buluhaton dito, balikan ko kamo. Kisa iyang giingnan, walay lain ang mga mintuo. Naka-address ni sa tanang mintuo ni Jesus. Time pa, kinsa man ang mintuo sa atong panahon karon. Ang tao nga mintuo mga kaigsunan, katong nagkinabuhi sumala sa gibuhat ni Jesus. Juan 14:12. Kanang maong mensahe mga kaigsunan o saad ni Jesus, alang na sa tanang mintuo. Og ang tanang mintuo dunay gibuhat, ang tanang mayong dunay gibuhat. Una natong gibuhat nagpabautismo ta. Sunod diha sa pagbautismo ato ang nasabtan nga kana bitawng gidid-an na nato atong kaugalingon. Gibalibaran na nato atong kaugalingon. Gibalibaran na nato atong palihog kuno kunak, sit down na, palihog. Sit down. Adto dito, paminaw tarong. Dito, paminaw. Sige, salamat kaayo. Now, padayon ta mga kaigsunan, no? Ang saad ni Jesus dili alang sa tanang tao. Kay kung moingon kong tanang tao, apil di ay ang wala mo tuo. Alang lang yun ni sa tanang mintuo. Alang lamang ni sa tanang nahiusa ni Jesus. Muna niingon si Pablo sa iyang wali nga, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo. Unya timan ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, nagpabautismo. Og ang tao nga nagpabautismo, giampingan na niya ang iyang relasyon sa Dios. Uni unsay giingon? Moabot ang panahon, dili na kaila ang kalibutan ni Jesus. Sa gibasa nato kaginayha. O apan si Jesus mingon, apan kamo makaila kanako. Kay ako na as amahan ug kamo ni kanako. Ug ako uban kaninyo. Amen. Ang tanan miyong Jesus, God is with us. Ina imong tapad, God is with us. Wow, no? Kung si Jesus uban nato, kabalo ba mo mga kaigsunan, naay kalinaw. Naay kalipay. Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang tao nga naay Jesus sa kasing-kasing. Ang tao nga naay Jesus sa una-una. Ang tao na ay Hesukristo sa kinabuhi mga kaigsunan. Grabe ang ihang panalangin nga naangkon. Walay makalabaw. Kay ang tao nga naay Hesus sa kinabuhi, timan ini, kanunay malipayon. Kanunay malinaon. Kanunay mapaubsanon.
kanunay mulahutay nga magdaig sa Dios. Apan unsamay mga pamaagi nga gibilin ang Dios o gibilin sa Dios aron makabaton tag kalinaw, makabaton tag kalipay, makabaton ta mga kaigsunan sa kinaiyang mapailubon. Uy, nindot kaayo ang tao nga mapailubon nganuman kaluy-an sa Dios. Ang taong mapailubon di gyud na mawagtang kaniya ang pagkamapaubsanon. Kung naa gani kay pagkamapailubon, naa gyud pud kay pagkamapaubsanon. Kung naa kay pagkamaubsanon mga kaigsunan sultihan ta mo. Bisag unsaon kag hagit pagbuhat og daw tandi ka makabuhat. Amen. Pangutana, nahitabo na ba sa imong kinabuhi nga gihagit ka? Nahitabo na ba ni sa imong kinabuhi mga kaigsunan nga gisamo ka? Gisamo ka sa mga butang. Kay dili tanang pahitabo sa butong kinabuhi nga ang tao mo imusamok nato. Usahay ang mga butang. Wala ka hilabti, pero tungod sa mga butang nasamok ang imong kinabuhi. Mamalandong kunota sa pila ka mga tuig nga nag-alagad ta sa Dios gikan sa atong pagtika nga miingon ta, Lord, I have decided to follow you. Sukad atong mga takna hangtod karon. Pila na kahigayon nga ikaw gi sulayan. Nganong kinahanglan nimo nang balik-balikan? Aron imong ma-examine ang imong kaugalingon kung nakakaton na ba ka. Kay kung dili ka makakaton mga kigsunan, hinumdumi, dili sad ka tako sa panalangin sa Dios. Gusto ang Dios nga mahimo kang takos. Ingna imong tapad, gusto ang Dios mahimo kang takos. Unsa gani nang takos sa lain pang mga pinulungan? Ha? Angayan. Angayan na ba ka? Andam na ba ka? Sa panalangin nga giandam sa Dios. Kay kung i-release sa Ginoo ang iyang giandam nga panalangin, kung dili ka takos, maupo na'y muhatag nimog kasamo. Mo na'y maghatag nimog stress. Mo na'y maghatag nimog kabugaton. Unya, kabalo ba mo mga kaigsunan, kung ang tao na ay kabugaton sa mga butang, gamay na kay siyag pailog. Kabalo ba mo, kung ang tao gamay na kay pailog, dali nang makaabli sa baba nga makapasakit sa Dios. Ano man, timan ang imong tapad dunay Jesus. Timan gyud ninyo. Since nga naatay pagtuo, naana si Jesus atong ginabuhi. Kung unsay imong isulti sa imuhang igsuon nga dunay Ginoo, timan ang masakitan ana first dili ikaw, si Jesus. Mo nang niingon di si Jesus sa Mateo 25, sugod 31 hangtod sa 40, 45 siguro na. Bisag unsay inyong isulti, bisag unsay inyong buhaton, tama. Sa akong mga ubos nga mga sumusunod, ubos na akong mga igsuon, kinsa mga ubos nga igsuon o mga sumusunod di Jesus, ikaw na, ako na. Kung unsay atong isulti o buhaton nato sa atong igsuon, timan ang nasakitan ana dili siya. Dili lang kay siya ang nasakitan, kundi mismo unang nasakitan si Jesus. Niya, kung ikaw na ay Jesus, una kang sulayan. Iman ha? Una kang sulayan. Sulayan ka og sultig dili mayo. Sulayan ka og buhat og dili mayo. Kung nakakaton na ka, mupailob ka. Kung nakakaton ka, imura nang ihilak ni Lord. Sa panahon nga imong ihilak na ni Lord, si Jesus mo imublas nimo. Si Jesus mo imutabang nimo. Timan imo ni ang saad. Dili ko kamo biyaan. Dili ko kamo talikdan. Ingon si Jesus, na anagani kos amahan, timan maunay ilhanan nga kamo ni anako, ug ako uban kaninyo. Amen?
Pero ang practice, mga kaigsunan, ang application, naa to. Aron naa kanunay si Jesus sa atong kinabuhi. Kabalo ba mo kung naa si Jesus sa atong kinabuhi? Bisan og ang kalibutan makigbatok nato. Timan nakigbatok usab sila ni Jesus. Og si Jesus mo'y manimalos. Sikat nga kita may desisyon nga, Lord, I follow you. Kanus aka, pila kahigayon nga ikaw gisulayan. Kabalo ba mo? Kanang word testing, trials, niabot na sa atong kinabuhi, muabot yun na sa tanang mga believers, muabot yun na sa tanang mga magtotoo, dili aron ka masakitan. Timan din ha? Hinumdumi, si Santiago ni Ingon, kuhita ko na imong tapad, si Santiago ni Ingon, kung naa kay pagtuo, sulayan lagi ka. Dili aron ka pasakitan, kung dili aron ka mahimong bulahan. O sa giingon diya sa Santiago 1, wana? Versikulo 1, 2. 1, 2. Kung basahon ko no be? Santiago, Kapitulo 1. 2. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo, kung ang tanang mayong tanang matang nga pagsulay, muabot ka ninyo. Kay nasayod kamo nga ang tanan ninyong pagtuo, gisulayan. Kay tanan ninyong pagtuan, arita, tanan ninyong pagtuo. Unsa man ang tanang pagtuo? Unsa ibot ipasabot anang tanan ninyong pagtuo? Nakasabot ba mo anang word tanan ninyong pagtuo? Unsaon na ninyo pagsabot? Okay, balikon nako ha. Paminaw gid mo para makakaton ta. Kay kung di mo makakaton, mga kaisultihan ta mo. Magsugod ra gyapon mo sa uno. Why? Every trials dili mo ka-response og sakto nga malipay ang Ginoo. Kung wa tay nakatunan. Una nga, gigamit ko ni Lord, gidala ko sa Ginoo dinhi, aron makakaton tang tanan. Ingon dinhi, kay nasayod kamo, nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang. Okay? Sa giingon diri, mga igsuon isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo, tanang matang nga pagsulay, tanang mata nga pagsulay, moabot ka ninyo. The word tanang mata nga pagsulay, kanang mayong tanang pagtuo. Okay. Naghisgot na mga kaigsunan, gusto lang nako nga masabtan ninyo ni. Kanang word tanang pagtuo, mga igsoon, kanang dili kay sa usa lang ka pamaagi nga naatay pagtuo. Okay, like example, nagtuo ta, He is provider. Amen ba? God is our provider. Ang tanong mo yung God is our provider. Muna itong gituuhan. Sunod, God is healer. Mutuo ba ka nga si Jesus muayo nimo? Hello? Tuot ana, tama? Si Jesus pwede siyang muayo nato. Si Jesus pwede siyang mo-provide na to. Dili lang kay kutubra provide. Si Jesus ingon siya, mag-uban ko kaninyo. Tanan ato nang dawaton, pero naa nato ang practice. O sa nang practice? Trabaho. Naa nato ang aksyon. Ang pagtuo nga way buhat, ingon si Santiago, patay. Karon mangutan ako, since nga nintuo ka, nga nag-uban si Jesus nimo, kanus ani mo gi-apply nga He is a provider? Dili siguro nato na ma-apply kung kompleto na tatanan. Tama? God is provider sa panahon nga doon na kay panginahanglan. Pero ang pag-provide sa atong Ginoo, wala niya ililong ang pamaagi. Tama?
yes, tagbuon ka. Sundara ang iyang pamaagi. Pero kung mo lihis kas iyang pamaagi, di ka kasinati sa pag-provide ni Lord. Tinuod nga natabo sa usa ka igsuon nato sa pagtuo is a members of First Assemblies of God naa sa Mandawi. This is a testimony. Niabot ang panahon nga kanang nalayo or nawagtang bato iyahang bana, yan asay mga anak. I think, di kay ko katuhog kung namatay ba ang iyang bana or nalayo ba. Basta kay naasay mga anak kagibuhi. Kung maghisgot ka og pamilya nga way bana nga nagtrabaho, walay nagsupply, diha ka nagpuyo sa syudad, imuha tanang laro. Ikaw ang tigbayad sa kuryente, bayranan nimo sa tubig, bayad nimo sa eskwelahan, tanang lihok kwarta. Unya ikaw nga inahan, ang inahan mo ay nagtagbo sa tanan. Ang iyang prinsipyo mo simba gyud siya sa adlawng Domingo, simbahon niya ang Ginoo. Mao ni ang prinsipyo ug tinuod gyud ning history. Istorya. Is a true story sa usa ka tawo nga sama nato nga nagtuo. Niabot ang panahon nga wala kay say tarong pagkaon. Wala say tarong kanang wa na snacks, wa na snackay. Niabot gani sa iyang testimony mga kaigsunan nga dili na insakto ang iyang pamahaw, importante insakto ta og pamahaw iyang mga anak. Iyang mga anak sa saktong paniudto, saktong paniapon. Pero ang pulong insakto, matod pa siyang testimony, hinay-hinay ning nawagtang. But ipasabot, niabot sa iyang natanaw niya mga kaigsunan nga sa una insakto ang iyang gihatag nga pagkaon sa iyang mga anak, pamahaw paniudto, panihapon, pero niabot ang higayon nga dili na insakto, nasakitan siya. Pero kabalo mo unsa, tungod kay nasayod siya nga God is provider, wala niya kalimti ang prinsipyo pamaagis Ginoo. Unsa may prinsipyo ni Lord? Wala siya mohunong sa pagsimba. Ug wala siya mohunong sa pagampo ni Lord. Usa sa mga problema sa tao mao ni naatay pagampo ni Lord pero karon lang. How about tomorrow? How about next week? Next month? Hinumdumi, yes, ang Ginoo mo provide, pero dili tanang higayon nga instansya mo tubag. Timan eh. Unsa may gikinahanglan? Pailob. Muna niingon si Santiago, gikuha niya ang prinsipyo ni Elias. Si Elias nga nagampo sa Ginoo, nagpaabot siyang mapailobon hangtod miabot ang ulan. Pila ka tuig nga nagpaabot si Elias? 3 years. Kung provider ang Dios, karon di man padayon kag luhod ni Lord. Luhod ka. Sama sa usa ka babae mga kaigsunan nga sige sa luhod, pero iyang makitaan nga ang iyang mga anak kulang pamahaw, kulang paniudto, kulang ug nagkakulang na gyud, nagkamahal na ang paliliton, kulang na gyud iyang income, pero timan wala siya'y kulang sa pagluhod. Karon nakasilingan masag Muslim. It is a true story. Ang iyahang silingan nga Muslim nasabaan, naalingasahan. Ang gibuhat kay sige masag pangayo, Lord, salamat Lord sa bugas. Lord, salamat Lord sa pagkaon. Lord, salamat Lord sa imuhang pag-supply namo. Pero sige sa claim og supply, mismo siya nakakita siya nga nagkakulang ang iyang supply ngadto sa iyang mga anak. Pero bisan kung kulang ang iyang pag-supply, walay kulang ang iyang pagsampit ni Lord. Wala siya muundang, wala siya puli. Kabalo ba mo? Ang napulaan ng Muslim, ingon ng Muslim, para mohunong ning ampo ning bayhana, lisod kay makasilingan tag Kristohanon kay perting sa baa.
Kay grabe, voice out yun ang iyang prayer. Karon, nakadungog ang Muslim. Ingon ang Muslim siguro, sa para mohunong ning bayhana og ampo, iyang gapilitag usa ka sako. Palitan ning usa ka sako. Pag human ang palit, iyang gibutang ang usa ka sakong bugas didto sa pultahan sa balay sa Kristohanon nga sige ampo. Pag-abli sa babay sa inahan na may usa ka sakong bugas nga gimarkahan para imuha. Ni isa sa siyang kamot, Lord, salamat sa imong pag-supply. Lord, salamat sa imong pag-provide. Karon, nakadungog man Muslim. Ingon ang Muslim, pataka lang, ako'y naghatag ana. Ingon ang babae, Lord, salamat, Lord, nga imong gigamit ang Muslim. Salamat, Lord. At upapakan ang Diyos sana. Ano man, mauni tinuod, usahay, nagtuot ta nga si Lord provider. Pero asa lang kutob ang atong pagtuo. Asa ra kutob di ay ang atong pagsalig. Ayaw hunong sa pagdangop sa Ginoo. Ayaw hunong sa pagsalig ni Lord. May testimony. That is a personal testimony. Sa una nagkasakit ko, na ako'y pareho na akong sakit, nga dato kayo. Gani ang iyahang anak ron, tag-iyag 7-Eleven, nasa Lapu-Lapu. Kwartahan kayo siya, nasa Yuta, daghan kayo diha sa Negros. Nahimo sang Kristohanon, sa dihang sigisag paminaw nako. Nagsugod ang iyang pagpaminaw nako, sa dihang nagkailami tungod sa mong sakit. Ako og siya, pareho nga chronic myelogenous leukemia, CML. Sa among seminar sa mga leukemia patient, dito mi nagkailhanay kay magtinabangay man mi. Nya bayloanay mi og kanang cellphone, magkontakanay mi. Nya lipay kay sila nga nakakuyog sila og pareho nilang sakit nga pastor. Mukalit ran mi kalagom, mukalit ran mi kaputi, mukalit og kaniwang, mukalit og katambok mao to nga si Russell sa una usahay matingala siya may isa nga naunsa man to mura mo kalit og nangaspa. Naapoy alot kuno nga murag bati kito kung alot sa una murag kuno gi paalot man kusbais nya gilug-ulugan man ko nga kani nindot kay ni sir kay A4 ka ini A4 pag abot dire usay A4 nga nangalkag man nya mo kalit ra kog itom mo kalit ra ko og puti niwang onya kabalo ba mo nagpabotismo ta siya onya ni simba gid sa sige simba siya hangtod nagpatudlo sa Biblia ang gitudlo sa Dios para natong tanan nga ikaw ug ako mutuo He is provider. Wa nay lain mo provide siya lang. He is a healer. Ang tanan God is healer. Ang tanan mo yung God is healer. Pero kabalo ba mo? Sa dugay na mong tandem kanang tungkontak-kontak kay kuyog-kuyog kay sa naay mga check up labi na tong ni-apply mi og Novartis nga makakuha mi og tambal gikan sa Amerika nga kon palito na mo ang usa ka tambal palito na mo og 1,200 ang usa ka tabletas nya di mi katumar og usa ka tabletas sa usa ka adlaw pila ka tabletas sa usa ka adlaw 4 nya kabalo ba mo 100 milligram ra gamay ra kaay na siya pero perting mahala di po mi pwedeng mo take og tulora ka tambal dapat 4 times a day. So 4 times a day times 1,200 4,800 among adlaw. Nya nag-take mi ato hapit kapin sa tuig. Munang kinahanglan mi mo apply og Novartis para free ang among tambal sa foundation. Ya, kontak-kontak kay mi. Gidala ko niya og kanang kay naa mo sa isuso. Siguro minaw siguro yang anak
dato naman gayang anak karon tag iya na mag 7-Eleven ubang mga negosyo di syudad. Usahay mingaon tong iyang anak nako, ibisita gani ko sa Opra. Kay unsay gusto manggod sa iyang inahan, dili ra pod nako siya insultuhon. Di ako nga tao naningkamot jud ko nga na ako'y pailob, na ako'y paubos kay mo'y gitudlo ni Lord. Iya kong ingnan, pastor, adto ta sa Negros. Iko nga naman, adto ta, murag nakakuyog to si Russell. Pag abot dito, susi mi dito sa kuan, ning kanang iya mga yuta, iya mga igsuon, dagang kay yuta, kay dato lagi hapon ang bana. Kabalo ba mo? Gidala ko niya sa Cadiz, paingon sa Silay. Wa di ko kahinumdum og asa to nga lungsod. Nga naa ditoy inigabot nimo anang balaya, maglaray ang tanang kanang mga dato kayo ang iyang mga customer. Maglaray ang mga sakyanan. Unya nanay gwardya. Nya ni adto siya kay matud pa, pastor, dinhi dali ra kay kag maayo. Ikaw mao ba? Karon, pag abot na mo dito, pahigdaon ka, dayong ananaan ka atong Santos. Santo Niño. Nya, kabalo ba mo? Testimonya na ayaw na gyud siya. Wa na sa leukemia. Salamat ra po ko sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo, sis. Salamat kay sa Ginoo nga gigamit tong bayhana para maayo ka. Gitagaan siya habak. Gipakaon siya og kanang papel nga na orasyon, naayo. Gitagaan niya laptop, mahalon nga laptop. I think 30,000 ang iyang sulti sa kuha. Ang gihatag sa mananambal, gihatag niya. Grabe oy, kanang tutukan ra ka, mailhan ka sa imong sakit. Nasa gift, but dili biblical. Dili siya biblical. Niabot ang panahon mga kigsunan nga nagkabulag mi ato tungod kay dili na gyud nako madawat ang ihang kanang mura og miscommunication, kanang about faith ba. Murag bulag na gyud. Koses kanang bulag ta. Kanang kinahanglan maglagyo gyud mi. Kay iya naman kong patuohon atong daghan kay mga grapa. Kita ko grapa mga kaigsunan, 7 ka buok grapa nga akong giablihan perting tinawa o di pa nako ablihan perting kong tinawa, pero sa dihang akong giablihan mahimong dugo. Nya akong girebuke sa gahom sa pangalan ni Ginoong Hesus. Ni awas murag dugo gyud siya. Iparot akong balahibo. Nya si mama og si Russell sila mismo nakakita, nakadungog nga ang balay nga among gipuy-an kanang kamaling nga among gipuy-an gitugpahan og dili ingon nato. Tinuod na ning tugpa nya akong giingnan si Russell kay gabuntis pa man to si Russell ni David. That is my testimony. Si Russell gabuntis pa siyang David. Mura siya og kanang sala I don't know unsay kun ato. Kay tugpag gyud siya, uyog gyud ang sin. Unya ako ang wa ko laing gihimo gawas sa pagampo. Ako giingnan sa mama, na mas mama. Ang mama tuwa dito. Nas mama diya. Ingnan ako sa mama, ma, ayaw mo gunit o hinigiban. Guniti si Russell. Ako kay tiyan si Russell. Guniti siya. Murag alas 11 sa gabi. Alas 11, alas 12 sa gabi. Ning tugpa, ning uyog ang sin. Nya, ang gigiya sa Ginoo nga mukuha kog asin. Hukas ko, ingon na ako, mama, asa ka dyon? Wa mo ako'y dalagyon. Gawas lamang sa asin. Oreo, nabutang sa una-una ba? Kung sa pangalan ni Ginoong Kristo sa ritnon, o sa dugo ni Ginoong Kristo sa ritnon, pahawa! Labay asin. Labay asin. Si mama ni ingon nga nanikad yun. Kay mura mapog na uyog ug nanikad. Nya way iro, tawag yun siya. Sa persahon sa sin. Motobulag mi ato. Atong tag-iya ato na nihawa mi, kay sige ming hamukon tagagabi. Mama nakaspay naghamok. Nga maglakaw-lakaw dito sa gawa sa iyang kwarto. Nya mo adto tos mama sa amua kay pertin na niya hadlok ka. Oy, mahadlok ko na sa mama sa una. Tinuring istoryahan na mas mama. Na may hamok yun.
Grabe ko tong orasyon. Kita kog mga tais, mga sigbin didto, magpatong-patong ra ng bulak katong pula nga murag saging-saging, anha mga mo kuan ang sigbin. Naa gyud. Naasay grapon nga ang sulod bukog sa bata. Tinood na. Ngano ako nang istorya? Inani ni siya. Sometimes, ang atong kinabuhi, speaking about natay panginhanglanon, gusto nato nga dali. Pero nganong dunay mga panahon nga dili na ihatag ni Lord para magamit nimo ang ihang gihatag niya nimo nga pailob. Amen ba? Diha ta makakaton, diha nato train nato kasing-kasing nga naatay pailob. Pagka ninduta sultihan ko kamo kung makakaton ang atong kasing-kasing sa pagpailob. Pagpaubos, bisag unsaon kag pasakit og sulti, di na kamo balos. Pero kung wa kay pailob, sultihan ta mo ni tinuod. That is a realidad. Bisag way sakit, murag sakit na nimo. Nya asa may imong pilion, kanang wa kay pailob og naa kay pailob. Pangutana, ang saad ni Lord mag-uban siya. Kinsa may ubanan ni Jesus? Katong mapailobon o katong way pailob? Kanus aman ta makabaton og pailob og makakaton og pailob sa panahon nga dunay trials. Mao na nga ingon si Apostol Pablo sa 1 Thessalonians 5:18, pasalamati ang Dios bisan unsay mudangat. Wa ko magmahay ni magpagulbol, magreklamo nganong nagkanser ko. Driver ko sa Kapitolyo, tao ko ni Gwendolyn Garcia sa una. Kaya ang abogado, may ako ang pasahero. Pero niundang lang ko, giingnan ako sa attorney. Nya, kabalo ba mo, attorney karon? Grabe ko ka-bless. Sa iyang mga post, kanang attorney ni Gwendolyn Garcia, kanang former gobernador sa ato ang siyudad sa province of Cebu. Ang iyang mga post puro na mga word of God. Bless kayo ko. Sa una giingnan ko niya, John, simba na pud ka. Simba man ka ganyan buntag. Unya karong gabi simba na pud ka. Kung simba na pud attorney ay kay kanang na, ako may mawali. Isa pagtarong ha, basing mulagpas kag langit. Kay wala man kay siya focus pagpangalagan, pero ang asawa Christian na. Word for the word na siguro ang iyang asawa. Ang iyang asawa direktor sa Sangrila. Ako kay sweldo dollar. Unya insa basing malagpas ka. Wa gyud sila kayo time sa simba, pero kabalo mo unsa karon ang naa siyang Facebook puro na pulong ni Lord. Buti pasabot dunay milagro nga nahitabo sa iyang kinabuhi sa dihang gidala ko sa Ginoo silahang pamilya. Kay magbasa ko dito sa Biblia, magampo ko sa Ginoo, naay daghang mga istorya bug-at kaayo, pero sa diha nga naa ko'y Ginoo, malipayon ra gyud ko. Munang sultihan ta mo. Hinumdumi ni siya. God is healer. God is provider. Pero, anong naipiro? Dapat kang matrain. Munang naay mga pagsulay mo na niyo ko, Lord, salamat kayo nga nag-cancer ko. Wala man ko mangandoy nga nag-cancer, pero sa kadaghan nga mga taong walay tarong kinaiya, walay simba, pero nganong wala sila mag-cancer? Wala sila sakit? Naay panahon mga kaigsunan, bisag unsa nalay ako ang kaunon, imnon. Kasulay ko inom sa duga, sa gamot, sa kanang kalamunggay. Nga pag inom na ako, mura kong naalsa, nanginit, mura giinat akong diri. Mura kong lugos na ginawa, kat perting alana, perting halanga, perting pagkalantuha, gamot sa kamunggay, duga niya. Inom ko kanang ubak, linatan nga ubak sa kuan, ubak sa lumboy. Kanya, grabe akong sufferings. Wala akong mama, wala akong papa, walay nag-atiman. Nagtrabaho ko. Nga, ilalom ang akong lawa sa kanser. Ang gihatag ni Lord, di ko mubulag niya.
introducean ko mga mananambal kay tungod kay na ako'y mga amigo nga mga dato, mga kaila nga mga dato kay atong panahon na pastor nako. Ingko nga Lord, wa ko'y laing mananambal, ang Dios la. Katong usa ka ay babae nga ako ang kaila. Iabot ang panahon nga 50-50 siya sa Chong Hospital. Nana ko sa radyo ato. O niya, gitawag ko kay paampuan. Kung dili ko mo ampo, sa pastor maluoy ka. Kung nga, na ako'y kaluoy. Pero useless akong pagampo kung ang imong pagtuo, dili sintro niya. Kung daghan kay kang mga gituuhan. Kay akong paghiling nako sa iyang mama, daghan kay habak diri. Nya paghiling, pag-istorya nako sa iyang mama, pagbukas sa iyang mama, doon na napoy papel diri. Iguso, magnum, kanang mga igurom, kanang mga Latin word ba. Ingko nga dong, kuhaao sa ang papel nga naas baba sa imong mama, unya kuha ang habak kay ako ng sunugon. Sa pastor, mahal ka ini. Kabalo mo? 15,000 ang usalang kabakos. Ang igsuon sa iyang mama mo'y naghatod ato. Ingko nga tangtanga. Tangtanga. Kanang kanser nga mo grabe, kabalo ba mo? Kanang tao nga kanser na, grabe na kay kanser. Kanang imuhang anaon dire, aswato nimo ba? Aswato nimo ang tubig mapuno na nig tubig. Kanang higdaanan perti ng basaa, kanang kanser. Iko Lord, gitangtang na ang habak ug ang orasyon. Kami salig mi buhi ka. Pero kabalo ko nga, dunay mga panahon nga dili ka diha mo ayo. Pero akong hangyo nga karon moayo ka. Tulo ko ka adlaw sa ospital, tulo ko ka gabi unya wa ko mo drive og taxi. Hagba ko pag uli sa simbahan sa opera. Wa gyud ko tingluyahan ako. Unya wala na akong balik. Kabalo mo? After 1 week, naayo siya. Salamat sa Ginoo. Kay ihawas siya sa balatian. Naayo siya, naluwas siya. 1 week, 2 week, 3 weeks, process na siya sa Japan. Kay transblood ang iyahang final na solusyon. Isa pastor, magpa-transblood ko sa Japan. Nya, ako, wala ko'y kwarta, sa piring Japon ko sa leukemia. Atong panahon na. Nya, moto nga, nahitabo mga kigsunan mo ni. Ko salamat kayo, magampo ko nga, makumpleto ang mga requirements, unya, dali ang higayon, dali ang panahon nga makatransfer dahil ka sa Japan. Karon tawag na mabot siya, pastor, na ako'y mananambal na sa Bohol. Na po ko'y mananambal kay Kasikihor. Pastor, bisitahi ko diri kitagaan tay gaghabak. Kabalo ba mo? Last nga tawag, nagtinga na siya. Gitagaan na siya kaayuhan, pero ang iyang pagtuo ni Simang. Dili lang sa faith about God is healer, napot ay pagtuo nga God is provider. God is everything. Amen? Maka-provide siya. Sa kalipay, kalinaw, tanan. Walay dili mahatag sa Ginoo diha nimo basta makaayo ra. Ang dili ihatag sa Ginoo nato kanang magantos ka. Wala magpasabot kung naatay mga kalisod, mga problema, balatian ug uban pa, ipaantos ta na ni Lord. No. Gitrin rata kung asa ang atong pagsalik na ba niya. Amen? Muna nga ako, sometimes katong sige kog sakit diri, grabe ha sakit. Sakit yun. Dili lang ba sa pisikal lang? Sa panghuna-huna sa? Nga naman, mahadlok naman ko. Since pa na sa opera. Dito pa ko sa opera, mahadlok nang kay kog busina. Mahadlok nang kay kog tuko. Tayo to. Oh, tinuod na. Unya, di na ko magpabiya. Grabe na gyud ang ako nauna. Yan na ay mga panahon, basig padautan ka, pastor. Nagi mga magtutuo nga, inana pang level. Unya, ang musulti, mga pastor pa. No?
Pastor ba? Pero mo ni, akong stand. Sa kadaghan nga akong naagian, mga kalisod, mga problema, balatian o guban pa, ang akong gigunitan, word lang yun ni Lord. Hangtod, nakapangasawa ko, nakaanak na igduha, hangtod karon, buhi kong nakigsulti nga naghatod sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Nganong ako nang hisgutan? Dili mapakyas si Jesus. Ngayon siya, dili ko kamubiyaan nga daw ilong mga tiyawapos. Muadto man tuog ko sa amahan, ako na sa amahan, pero hinumdumi, naamon ako, ug ako uban ninyo. Ina imong tapad, uban ang Dios nimo. Uban si Jesus nimo. Pero mauni, sa panahon nga adunay mga pagsulay, ayaw bulag niya. Padayon mo nang imong tapad, bless kayo ka. Nga naakaagi kag mga pagsulay para maatiman ka sa pulong ni Lord. Mo nang naa sa Pilipos kapitulo 4:8, sa katapusan, puna ang inyong una-una sa mga maayong butang, ligdong, maayo, halangdon. Unsa man na, mga pulong ni Lord. Mo nang ako advice, ingon nga ako inyong pastor, nangamahan ko ninyong tanan. Ako advice mao ni, kinising-kasing ko kamong gihangyo. Ayaw ninyo ipadaplin ang Biblia. Ayaw ninyo ipadaplin ang mensahe ni Lord. Mangutan ako, sa usa ka semana, pila ra ka oras mo makadungog og pulong ni Lord? Wala no. Okay ra gyud unta kung nakatan-aw ta sa social media, nakatan-aw ta sa kuan. Yes, ako mulantaw man ko og mga video, mulantaw man ko og mga kuan. Pero di ko mubulag. Dili na ko mo absent sa Biblia. Amen? Muna nga, kalipay na ko ang pagklase. Kalipay na ko ang pagwali. Kay damor kong muwali, damor ko nga nagbasa ng Biblia. Damor ko nga nagtuon sa Biblia. Unsay giingon sa awit? Pagka maayo mo, Jesus, pagkatahom ning dugma mo, way makalabaw sa pagkagamhanan. Di ba? Unya, unsa pa gyud to sa? Pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Ang palong mo nagaingon, ikaw ang Dios nga gamhanan. Walay butang nga, tanang butang mahimo mo. Kon kami, musalig. Eke, kana, na ay pulong ana si David ba? O si, ano, sorry, alas 12 naman day, no? Sige. Last lang. Ay, kuan diri. Jeremias man siguro. Jeremias. Kay tanawa ko no. Jeremias. Naani dire ako ang save. Ingon din nga. Okay, Jeremias 17:7. Bulahan ang tao nga nagsalig sa Ginoo, og ang Ginoo mao ang iyang pagsalig. Bulahan. Kanang word pagsalig, ang tanan mong pagsalig. Kabalo ba mo kung ang Ginoo mo diha ta sa Ginoo nagsalig, diha ra ta mo duol tanan. Amen ba? Amen. Diha ta dapat mo i-train nato atong kaugalingon nga mosalig ni Lord. I-train nato atong pagtuo, atong kaugalingon nga ang tanan mahimo gayot sa Ginoo. Mahimo niya ang pag-ayo, mahimo niya ang pagtagbo sa imong gikinahanglan. Muna nga, ingon siya nga, ang mensahe ni Lord, mao ni, matagbo ta kung magpabilin ta niya. Inay mo tapad, pabilin niya. Padayon niya. Diba? Matagbo ta. Amen? Dili lang sa mga butang, kundi sa tanang butang. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe. Imong isugilo namo nga
sa among pagpuyo sa kalibutan na ay mga pagsulay. Dili aron kami magantos, kundi aron kami makakaton sa pagsalig, pagdangop, sumala sa imong mga pulog, mga saad, nga ikaw, gamhanan, milagroso, mananambal, tigtagbo, na asa tanang panahon, nag-uban namo. Amahan, salamat nga imo kaming gilig-on o gidasig sa imong mga saad. Tabangi kami, nga imong mga pulong nga among nadunggan, amo kining ampingan, tipigan, hinumduman. In Jesus' name we pray. Amen. Na imong tapad, siya ang nag-ayo nimo. Siya ang nagluwas nimo. Siya ang nag-provide kanimo. God bless. Ato pakpakan ang Ginoo, mga igsoon. So ato ta sunod nga bahin ang paghatag sa tithes and offering. Magmatinod anon sa paghatag sa ikanapuno, mga halal. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, hatag aron magahatagan, sekreto kini sa panalangin, umabli ang tapuanan sa langit, sa langit. Magmasinog tano sa iyang puno, matod pa sa saan siya nagaing. Sulay ako, sulay. Ato lang sa pagpamarog atong pasalamatan ang atong buhay nga Dios. Labing kamhanan na mga Dios. Salamat na ningtak sa kautuhon, Lord Jesus. Salamat sa mga pulong o mensahe nga among nasin natin ang batunan nining sayo sa pamatuhon, Ginoo. Nga kini mo mga pulong, Ginoo, naghatag og iya sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus. Nga kami mamauli, bit-bit og dala ang kadaugan nga mo ang pagpamati sa imong mga pulong, Ginoo. Lord, bisan pa man, Ginoo, nining sa lapian ng bahin amahan, ikaw, Lord, magapanalangin sa mga taong nagmatinud-anon sa paghatag diha kanimo, Lord Jesus. Lord, i-bless kaning maong sa lapi, Ginoo, nga mahimo kini nga maugamit kini sa pagpalapad, pagpalambo nining imong templo, imong malayalampuanan, amahan. Lord, ikaw magapanalangin sa tanang naghatag ni ini, pinilo-pilo nga panalangin, Lord Jesus, bisan pa man sa ilahang panguma,
sa ilang gipanguhaan ni Lord God, sa tanang source of income, manegosyo man. Ikaw, Lord, mag-bless kanila, Lord Jesus, sa matag usab nila Ginoo. Lord, kaning tanan among gipasalamatan, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ato tas mga lingkod sa makajud mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kanang ang mga schedule karong umaabot Domingo kay amo presider kay si Sister Chari. Kanya ang opening prayer kay si Brad Albert. Scripture reading kay si Sister Cindy. Kanya mo testimony kay si Marvin Dinoyo. It's the first time nga mopadayag siya sa kadaugan nga gibuhat sa Ginoo siyang kinabuhi. Dili na gid ni siya magdili-dili kay dako kay milagro nga gihatag ni Lord siyang kinabuhi. Gimilagruhan siya sa Ginoo nga sa kaniadto nga kung sa ato-atoa lang dili gid nato kaya nga i-give up ang mga kanang gipang sipitan nato nga kalibutanon. Unya maulaw man siya jud mga muhatag ato nga ang Dios man ang ato ang gipasidunggan anak. Pag si Lord ang ato ang gipasidunggan sa atong testimony, maulawan ang buhat sa kaaway. Kay si Lord man ang gipataas anang kuana kanang tayma. So iyaha ang panahon. We're excited kita sa kanang testimony sa ngo igsoon. Kibaw ko nga unsay iyang gibati mas na-feel pod nato kay usaman ta diha sa lawas ni Kristo. Amen. So mao na siya ang mahatag og kadaugan niya. Special number kay group nila ni Gaw Albert, Dinoyo's family niya, maora. Unya, no? Salamat kay sa pahibalo. Karong bulana, July, ato ang iampo dayahi nga makadayon mig bugo. Nga okay ra gyud akong lawas, okay ra pod so kuan rami ba kanang okay ra gyud among ika-travel kay last na kong travel gyud sa gihulngan, wala na ko magmotor, hayahay man gyud ay kung di ka magmotor, di po ka magsakyanan kanang dili ikaw mo drive ba, lingkod ra ka. Sakay kog bihayer nya pag uli bus, okay ra gyud. Unya ang bugo man gud kuan man gud na south to north. Layo gyud kay na mura og 8 hours siguro dagan sa bus. Kay dire 3 to 4 na siguro. Paingong syudad nya paingong bugo. Layo gyud na siya. Unya mohapit ko Sugod, Bourbon kay mo bisita pug ko sa lugar nga diin gidala ko sa Ginoo sa una nga nagkrusada ko og duha kay gayon. Nga karon dako kay simbahan nga gitukod didto. Unya nangandoy pod sila nga moabot ko didto kay diri sila mo affiliate, dili sila mo makauban nato sila, no? Ato pagpakan ang Ginoo mo na karong July base og kadayon ta May, July 14. Salamat ka sa Ginoo. Unya ato ta sa pahibalo pod nga lain siguro after na siguro sa kuan dire balik ato ang discipleship training ang Domingo. Ato ta sa pagpanindog unya atong ipatas ato mga kamot ug magpasalamat ta sa kadaugan panalangin. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Lord sa kalampusan, sa kadaugan, sa kaluwasan. Salamat Lord sa kapasayloan. Salamat Lord sa imuhang paghinlo, sa imuha among kasing-kasing sa munahuna, imong gibless sa imong mga pulong, among makaigsonan nga naakaron sa ilahang mga Pinoy-anan. Ikaw Dios magabless kanila, among makaigsonan nga naakaron sa nagalayng mga nasod sa ilang pagtrabaho, negosyo, imo silang ibless. Bisan pa sa among makaigsonan nga naminaw, nagduyog sa among pagsimba kanimo, imong ibless tanan nilang pagpanarbaho, pananom, pamuhi, imong iblas, among mga kaigsunan karon nga nadinhi. Salamat Lord nga kaming tanan nakakaton og magkaton pagyod diha sa pagkinabuhi nga makaalagad kanimo nga naay pagka mapailubon, pagka maobsanon og andam kanunay sa pagpasalamat kanimo.
Amahan, salamat sa dugang nga mga simana nga imong gihatag na usab kanamo nga puno sa panalangin o proteksyon. Walay bisan unsang mga problema nga moabot sa matag usa namo kakinabuhi, diin ang panalangin kadaugan mo'y among maangkon. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pakikiusa sa Matang Espiritu, among kang ipasalamatan, mag-uban ka kanamo. Salamat in Jesus' name. Lord, i-bless kini mong tinapay nga mo karong ambitan, imo kining panalanginan, imo kining sustansya kabaskog sa among lawas. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, amen. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. Unya, padayon rang katingog atong FM, no? Naay panahon nga dili makatingog, na po may mga lakaw. Niya, kung naikilat, di po nato patigogon. Dalaygon ng Dios nga padayon magpanalangin. Happy Sunday, blessed Sunday sa tanan. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay,
Masayang tunay, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I've got spirit in my shoulder that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my shoulder that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me